Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Unsa naman sa nadong? Kanina ba, samtang kuan, biyaan ako siya kay nangita ko sa sabon. Pagbalik na ko, basa siya kay gibubuan ko na siya tubig sa iyang mga amigo nga small. Unsa? Abi ni Muti kon unsay akong nakita. Ang kabo nga natagak nga may suot pang gamay tubig. Unsay mo ipasabot dong? Nga, Nga kadtong kabo nga natagak, motoy gigamit sa mga amigo nga small ni Amara. Pero ako'y nakita. Kay ingon si Amara nga, kalit lang silang nawagtang dihang nakabati sa akong tingog. nabala ka na gyud ko ini dong, Jeff. Kinahanglan balik ko na to si Inko Ibyong. Aron ikasulti na nato siya. Nag-uulbay ako kanina, nay-nay muna. Ikaw ba no, Amara? Kung makasulti gani ka no, murag yung kagidaran. Kaya nga no, manak. Nasuko man si Yoyo Jeff nako nga nung naliko ko. Wa man gud masuko si Yoyo nimo. Natingalang siya nga no nabasa ka na. Ako bitang gisultihan si Yoyo Jeff nga kibubuan ko tubig sa akong mga amigo nga small. Pero wa man siya mutuo sa akong gisulti, nay-nay. Ay natural nga dili gud mo tuo si Yoyo nimo kay wa man siya nakita sa imong gisulti nga ang nagbubo nimog tubig mao imong mga amigo nga small. Kalitraman o kawaktang ang akong mga amigo nga small, nay-nay. Kay pasig nahadlok sila ni Yoyo Jeff. Anak, seryoso ni pangutanaha ha. Og tubag ako sa tinuod. Unsa man na, nay-nay? Tinuod niya doon na kay mga amigo nga small? Oo, tinuod, nay-nay. Nakakita gyud kanila? Oo, nay-nay. Pila gani sila kabuok? Tulo, pulos mga boys. Kinsay ilang mga pangalan anak? Si Pulong, si Basti, og si Rodante. Anong katawa man ka, nay-nay? Tinuod na nga imong gisulti na? Oo, tinuod, nay-nay. Katawa man noog mayo, nay-nay. Ingon ka? Serious ka? Unya, katawa lagi kas imo. Aw, sa mga ngan. Ngano di ay nay-nay mo na. Polos magud ba nga isog ang mga ngan nga imong gisulti nak? Aw, oo. Mga maisog man silang tulo, nay-nay. Dili ka ni sila musugot. Nga tunay daot ang may tabo na ko. Kay ingon sila'y akong mga abiyan. Unsa to, Amara? Sila ang akong mga abiyan, nay-nay muna. Maayo nang magsabutan ninyong tulo. Kamong tulo, usa lang sa mga abyan sa akong anak nga si Amara. Pero wa ka na magpasabot nga inyo lang binuangan ang sakop sa pamilya ni Amara. Ikaw, Pulong, tiwiti pa ka. Nganong gibubuan man nimo og tubig si Amara? Nakalidonis siya na mong adonis. Naaman si Jeff nga iyang yoyo nga maoy nagatiman kang Amara. Nganong gikaligo man nimo siya, ha? Pasaylo ako nga na mong adonis. Di na ka tumausap, ha? Dili naman na mong adonis. Dili na. Ayaw mo kalimot, Pulong. Basti, Rodante, nga usa lang kamo sa mga abyan ni Amara.
Gituyo na ko nga kamo lang usa ang mubantay sa kong anak. Aron dili siya daog-daogon sa mga tagayuta. Pero kamo man noon ang magbugal-bugal sa pamilya ni Amara. Oh, nanong duko-duko man mo tulo, ha? Sa mga mudaog-daog sa kong anak lang mo muhimo og aksyon. Dili kay... Oh, naglubaan na biyag kawagtang eh. Giwalk outan ko na. Ay, oh. Amit, ano may katawa ka? Nalingaw ko sa tulo ka duwende, Adonis. Oo, naibawang ko. Ibawang ko nimo, ganun. Sila man ang imong napili nga mamahimong abyan ni Amara. Usa lang sila sa abyan sa akong anak, Amit. Kung pirmi silang magbuhat o dili maayo alang sa tagayuta, mahimo ko silang pulihan. Pero sa kung tanaw nila ni Pulong, Basti o Rodante, pulo sila dunay mahait nga sa labuton ug maisog sila nga makigbatok sa mudaog-daog sa akong anak. Dong Jeff, mubalik ta sila inko ibyong kay wa na to ikaistorya bahin ni Amara. Unya ti, unsa na mo saya tong ipananghid ni Papa Damian? Maadto na sab mo sa ilang ime. Opa, Makadisturbo mo niya muna kung sige lang bisita niya. dili man pagod. Sugot na lang pa. Bakasyon pa bitaw pa o wa pa'y klase si Emmy. Kining Sige na pa. nahala sige. Pero muna, ang imong gisaad na ko ha. Nga motiwas ka sa imong pag-eskwela. Opa, nisaad ako nimo anak pa. Mutiwas gid ko tungod og alang nimo. Ingon man sa akong anak nga si Amara. Maayo kay misugot si Noy Damian nga mosuroy na sad mo sa amon-amon. Og maayo sad unta nga ikasulti na nimo si Inko Ibyong. Maayo lagi unta uy. Hala, Amara, ngano ka? ayamog lahos sa paglakaw ni nang Emmy og nanay mo na og Yuyo Chef. Nga naman, Amara. Ngano ka, Amara? Anak, unsa imo nakita? Nganong giduphan mi nimong tulo, ha? Ayaw mo paglahos anang baya. Ngano man? Nga naman. Naay nag-atang nato. Unsa? Kinsa man anak? Mga itom nga engkanto. Oh, unsa? Pulong, Basti, Rodlante, pagdali mo. Wait. Naidaw tang bagabuhaton ang ingkadtong itom nila ni Muna ug Amara. Matuman, mahal nga Adonis. Wait. Na, giatangan sila sa itom nga engkanto. Bisag unsaon, maghimo gid kini sila dili maayo. Ug ang mapasangilan, kami nga mga puti nga engkanto. Tuwa na sa dapit sila si Pulong, Basti ug Rodante. Nakig-atubang na sila sa itom nga mga engkanto. Salamat kini amo akong mga amigo nga small. La, ti mo na, Timmy. Nakabati mo sa gisulti ni Amara. Odong, Tapangi mi, mga amigo na ko nga small. Wait. muna. Siya rin nakakita unsa gibuhat sa iyang mga amigo, Emmy. Ate mo na. Kakita mo sa itong nga aso nga napadpad sa layo. Odong, Dali alam na lupig sa akong mga amigo nga small ang itom nga engkantoy. kinuo ko. Nakita ni Amara ang itong nga engkanto. Unsay nahitabo ninyo? Giatngan mi og... Ingko Ibyong, gidana mo nimo si Amara aron. Dili ba nga gikasulti ko na kanimo muna nga imong third eye nasirado na kini og dihang
Gipagkatao mo ang imong anak nga si Amara. Ibalhin kini kaniya. Inko ipyong. Oh. Ang pingan o pagkabantayan mo ang imong anak nga si Amara muna. Kay dunay daghan nga nagtinguha kaniya nga patyon siya. Unsa inko? Kinsang sila hain ko ibyong. Ang kaatbang sa iyang amahan. Ang mga itom nga engkanto mao'y nagtinguha nga mamatay si Amara. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!